and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nauli na si Michael og nakigsulti kaniya si lula niya Jovita. Kung nganong milakaw kini nga wa magpaybaw og nangita kaniya ang iyang inahan. Unsa? Ay, wag yun di ay masayop si Estela. Nagkabingkil mo si Emily. Ayaw siya giskutin. Please. Michael, nga naman. Kung unsa hinungdan sa inyong wa pagsinabtan na ron, husaya na ninyo. Pero ugma na mo paghusay, naghuwat ng imong inahan sa komedor. Dali na, apo. Di na ko gusto makakita niya, Lola. Ay, Di na ko makigsulti kang Emily. Bagkakon siya. may nahiobsan di ay kaniya na unsa. Pero ihikling una na, apo. Sige na. Kay ganina ra naghuwat si mama mo sa panihapon. Wa baya ka mukaon sa pamahaw ka ganina. Patuon ako, apo. Dali na. Unsa ka man, Emily? Nagmukmuk naman ka des kwarto nimo. Nahuman na lang kog pahimutang sa igbabaligya nako ugma. Pag-init na og tubig, aron nga magkinahanglan ta na adayon. Ganiha ragod ka des kwarto nimo eh. Ano man ka? Wa man. Naghigda-higda lang ko. Yun na ra. Nagila ka. Nangubag ng imong mata oh. Uy, ano ka uy? Wa man. Wa man. Muhila ka lang ko hinungdan. Ang saka. Mag-init na kong tubig, ma. Oy, yun sa may mong gilakan, oy. Mabi masulti. Ngano ka ha? Kilain pagsapot ni Michael ang iyang nahibawan nga din si Rafi. Og din pagkit matog. Si mama mong good. Bisag unsa na lay buhatan aron maduol si Rafi na ako. Sulti ko unsa yung gilakan, be. Wa lagi. Buang naka. Muhila ka lang og hinungdan. Ngano ka man? Nunsa ka, oy? Sulti. Si Michael. Nagselo siya diyang nahibawan niya nga din si Rafi. Unsa? Nangabobo siya. Kahilas ko niya. Gusto mong kununta siya nga muhatag og surprise sa birthday ni mo. Pero nahibaw man ko nga dili ka mo sugot. Mao nga nangita kog paagi ka dili gid siya makaani. Namaka ko niya. Pero nahibaw gid siya. Ngag may baho siya nga dinis rape. Huwag mo itong dinapit. Sa may labot niya. Naiupos kaayo si Michael nako, ma. Ha? Tanaw, o kung saan nagklasiha sa pagkatao ang imong gipili, Emily. Kahilas, no? Trato pa lang mo. Unya, mga boboho na siya, 15 bisita ni mo. Hilas ba ya? Buwage na, ha? Buwage. Nagpaila lang si Michael sa iyang pagkatao kung unsa siya. O kung magkadayon mo, kuyaw o magbunog ka lang. Buwage ng tawhana. Ako'y nakatubag ni Emily. Nagita ni mo. Naghilak siya. Eh di sige giskutin ako, ma. Sige, excuse. Michael, Upahuwayo na ako, ma. Please. pasangdan ko lang una siya. Unya ra ko makiksulti. Hod sa magkahilugdan nga, nasuko man siya kang Emily. Oy, may suot man lagi ito siya kwarto. O sa man misulti ba ni mo kung sa nahiupsan niya kang Emily? Wa, tiya. Wala sab ko mamugos. Ang iyang gisulti na ko nga namakak ko nun niya si Emily. Naglimod ko nun niya. Kung unsa may gilimod, wa sa musulti. Pasagdan talang una siya, tiya. Papahuwayon talang una. Bitaw, bitaw. Kay tibok adlaw ng milakaw. Ug wa gani mamahaw. Ngit-ngit lang nahuli. Magkita man sila og mas eskwelahan ay mag-uli, iran na. Di mo wasang unang-unang kibuhat ni Emily nga pagmamakak na ko.
Dito na gyud nagpalayo kung nganong iyan ang kibuhata. Ug dito pag gyud tibok gabi si Rafi sa ila. May gisulti siya nagbantay sa tindahan sila matpang. Tibok gabi nga dito si Rafi sa mga. Posible ko inahitabo nila. Butang nga di ko gyud malawat. Mahal ko ikaw, Emily. Pero gipasakitan ko nimo. Uy, kanindot ba day sa gift ni mo nako, day? Dakong bag. Nga hustog yung sudlan sa igbabaligya na akong ukay-ukay. Masod yun ni na po kabiste og mga pantalon. Dili bugat ang bag. Salamat kaayo, nak. Thank you sad mga nakagusto ka. Nihatag sa di ay ang boyfriend ni mo. Wallet ang iya, ha. Ug may sud nga 1,000. Ay, salamat. Gihatag man na, dawaton gyud nako. Og ing na lang siya nga salamat. Sultihan ako, ma. Maayo kay nakagusto sab ka. Ing na nga salamat. Pero ako makagusto sa iyang gipakita nga pagpangabobho. Mga usbon nako nimo, ha. Hinahinayin naglikay si Michael. Ma, Sorry na lang, nak. Dili gid siya ang gipangandoy nako nga mo'y madayon nimo. Sorry. mauna lang kog lakaw ni mama. May eskwela na ko. Dili ko gustong malate. Sige, sige. Ug mao na to, ha. Sige, buhat niyang pagpangabobho nimo. Di maila na nga dili siya maayong bana sa umaabot nga mga adlaw. Kung mahal ka sa usa ka tawo, dili kalikayan nga mga bubhukit, ma. May sayop sa baya ko kay namakakubahin ni Rafi. Na, bisag kinsa pa'y padayonon mo din sa bahay, oy. Bisag kinsa may atong pa sudlon din, hi. Imo ng katungod, daga ka pa. Kahilas niya. Sige na, ma. Ato na ko, ma. Sige, sige, ampeng. Magsilo sa baka tong kanahan. Mama sad, uy. Ari na ko, ma, uy. Yun na. Man mo bangon pa si Michael. May klase baya siya. Nakatuog tingali. Dong, Michael. May klase makaka. Bangon na diya, oy. Michael. Mike. Ay, wak man din na si Rad. Apo. Uy. Wak na ba di ay din, eh? Michael. Apo ko. Unsa tiya? Wa sa iyang kwarto? Wa, milakaw na sa tingali. Bisan og way sud ang tiyan. Tawgon ko tiya. Susiha. Susiha og nganong milakaw siya nga way sud ang tiyan. Kung unsa man untay ilang problema ni Emily, dili unta iangin ang pagkaon kay madaot siya ni Ana. Kadiyo tiya, kuhaon ko ang akong cellphone. Hello, ma? Hain ka. Padung na sa eskwelahan. Nga naman. Wa man ka mukaon sa pamahaw. Kaya mo na kinikibuhat, Michael. O wa na sad ka magpahibaw bisan kang lola mo. Oh, sorry, ma. Nagdali mo ko. Tugod kang Emily, mao ba? Pero yun na ba, ha, Mike? Nga mulakaw ka lang nga dili magpahibaw. O dili sa pamahaw. Dili na maayo, Michael. Sorry, di na mausap, ma. Promise? Yes, ma. Sorry. Sa kantin lang ko mag-breakfast. Na sige. Pag-amping, ha? Nag-drive ka. Kung pagsulti mo si Emily. Bye, nak. Mga lama, sugutan nun naman ang niya. Resod sa rep. Wala may karne. Nga isda. Pero kami rin mukha o isda. Ay, salamat. Migaw si Sir Ida. Sir! Sir, good morning. Morning. Imya. Sir. Siya imo, sir. Kuta, tagkape. Atagi ko kape. Okay. Si Rafi, tuwa na ba siya sa eskwelahan? Oo, sir. Namahaw to. Ay, slice bread ra og sunny side up nga itlog. Kanto ra ka ano niya.
Natoy yung giin na mga init. Adi lang nato hinganlan. Dili man ganahan mo ka og kanon mabuntag ng bataan. Ikaw sir, pamaon na lamang. Kapilang unay ako, Imyat. Sige sir. Ay, sir, tungod di ay. Kuan, wala na sulod ang karne rep sa kusina. Pakomprahon sa kunin mo sir. Mula ka ako humanong pagapi, Imyat. Pagkuta na, ako rin mangunta. Okay sir, sige sir. Magkutaw na ko sir. Gibati ko na nga, paingon ako sa kawad. Silot na tingali ni sa kahitasan ako. Oy. Siya lang ang tigulangan, nasget. Sige, maglantaw din eh. Makililimos tingani. Ay, makaon lang, may akong ihatag na may dagang pandesal. Be, gani, be. Manang, salay may ato ni mo. Manang. Oy, giani na man gud nagpalibot din sa silong manang. Salan may ato ni mo manang. Manang. Oy. Kita na ako niyag maaya. Agoray. Ay, Kuya Juan man lang ko ayun eh. Manang. Manang. Kung dili ka mo silte, og siya tuyo nimo. Lakaw na. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!